Kung kabantog ang isgutan, dili sigurado sa mabintaan ang Cebu dancing inmates tungod kay mikulit na magirig kasaysayan sa kalibutan na nahimo paganing sumbanan sa ubang mga jail facility sa natad sa rehabilitation. Apan taon-taon naman nga walay kisaw sa limelight ang mga kanhi worldwide sensation. Kumusta nakaha sila karon? Nagpadayon pa baka sila sa ilang pagsayaw? Ato kining sayran sa Part 1 sa Regional TV Presents Sayaw sa Kausaban. Lord, kami nagpasalamat na usap nilay kabuntagon nga miabot sa tagusan mo kakimbuhi. Human sa taon-taon nga paglikay sa limelight, nahatagan o kahigayunan ang GMA Regional TV kasubling mapakita sa telebisyon ang world-class performance sa Cebu dancing inmates. Alam sa mga kapuso nato na ng utana, kumusta naman ang world-renowned performer ang Cebu dancing inmates? At of course, ato makita sila sa ilahang tatak CPDRC dance move. Walay paglubad, umas nilibila pagani ang ilang abilidad sa pagsayaw. Lima ka mga sayaw ang ilang gipakita. Siyempre, dili mawagtang ang mga nakatatak nga dance move sa mga Michael Jackson hits. Ang dance move usab sa kantang band ni Michael Jackson. Siyempre, ang mga iconic dance formation nga tatak Cebu dancing inmates nga nakapahingang hakaniadto bisan sa international arena. Kung ano na mga karaan, anaa o sa mga bagong ilang ipakita. Otsos kapin ka mga dancers nga gisalmutan sa mga babae apan kasagaran sa mga bruskong lalaki. Ang sayaw sa mga inmates kabahin sa ilang programa sa rehabilitation nga gihimo ng routine nila nga gitumong usab sa physical fitness. Part sad ni pakita nato sila kung mo request ang tagagawas as an gesture of appreciation sa ilang pag-ari and as a way of giving them thanks sad mo ning ato sila sa pasayawon. Kanara gyud siya walay unsa tawag na walay pagpaka-eroing nun to show the best, but ang importante is to show themselves as to who they are. Kana murag inato ilar gyud. Admitido ang tagdumala sa CPDRC nga adunay naagyan kani adtong hagit ang mga inmates apan gumikan sa mga konkretong kausaban o disiplina. Subling na dasig ug mas disiplinado karon ang ilang performance. Doon ako na mga disiplinaryan o mga tao nga nagkumpas sa direksyon sa sayaw sa kausaban nga gitawag nilang organic dance. Kinsa siya o ang iyang mga katambayayong. Kini ang atong sayran sa Part 2 sa akong Regional TV Presents o mga dawa. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Kini ang among short document.